Cebu City Mayor Edgardo Labilla may pagawas og cease and desist order sa katukuran sa duha ka mga high-rise buildings nga nakilid sa nahugnong edifisyo sa Esquina Gorordo Ixcario na siyudad sa Sugbo. Samtang ang tubig nga nailawom sa yuta ang usas gitumbok hinungdan sa hugno sa edifisyo. Ano ang report? Kini ang nahugnong bahin sa Juanita Building din makita ang nahulpa nga yuta nga nahimutangan nini. Ana apay nahabilin nga bahin sa building apan wa na kini pasudli pa og mga tao. Gikordon na kini sa City Disaster Reduction and Management Office, lakip na ang mga opisina nga nag-okupar nini. Kini ang Juanita Building nimutang ni sa may Esquina Gorordo ug Ixcario. Di nahitabo ni mga kaadlawon hinuon sa assessment sa CDRRMO walay mga tawo nga naapilo way casualty tungod kay way mga tawo ni atong tungura. Gisuta pa usab sa Office of the Building Official ang hinungdan sa naasoy pagkahugno nining portion sa maong building. 3 months na ko nga pagpuyo sa diri ang building sa second floor. Murag natural na lang sa kuha nga naay kanang mag-operate sila og kanang gabi kadlawon kay para dili init. We also advise the construction nga wa na pasudlo silang construction. So para maorasan na akong mahatag nga info. Pasado alas 2 ganin ang kadlaw nahugno ang party sa edifisyo. Kini samtang nagpadayon ang trabaho sa construction site sa usa ka tukuron nga high-rise building. Sa inisyal nga investigasyon sa ubo nasuta nga adunay sipyat ang subcontractor sa proyekto tungod kay napakyas kini paghimo og proteksyon sa humok nga bahin sa edifisyo aron kalikayan ang aksidente. Sa samang pakisusi, may nakubkuban nga bahin sa ilawom sa yuta nga agianan sa bulog sa tubig nga mao hinungdan sa pagbuswak sa tubig ug misangpot sa pagkahumok sa yuta. Giklaro sa ubo nga adunay mga papilis ang construction sa edifisyo apan susihon pa nila kung unsa ang mga pagpasagad nga posibleng nahimo nini. Samtang ipagawas og cease and desist order sa Mayor Edgardo Labilla sa mga proyekto palibot sa Juanita Building. Dunay duha ka naglahing high-rise building project nga kasamtangang apektado. Magpadayon ang CDO hangtod nga masiguro sa dakbayan nga luwas ang pagpadayon sa proyekto. Independent structural engineer para ma-check yung integrity ng building nila kung safe pa ba o hindi. Mimando na si Labilla nga mokuha og structural engineer aron mosusi sa structural integrity sa mga apektadong edifisyo. At the moment, I think I am inclined to issue a cease and desist order for the continuation of the construction of that building. That building that is being constructed is a 26-story building, and beside that there is another construction which is an 18-story building. So I instructed the building official to make an incident report, an assessment, because it could be worse. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.